Kini nga istorya gikan sa isa ka lugar didto sa Cotabato. Naay isa ka tawo nga gipanganlan og toothpick. Dakong tao ni toothpick ug grabe ka maayong tao. Manghinatagon ug mapinanggaon sa pamilya. Dios nun kining tawhana. Naa siya'y isa ka igsuon nga babae, mama ug papa. Dadto sa ilang lugar naay giatiman si toothpick nga yuta. Kining yutaa gitamnan niyag mga utan ug prutas nga pwede nila makuhaan og pagkaon. Isa ka adlaw nang lampas si toothpick sa ilang uma kay tamnan niya kinig utan. Sa iyag panglampas nihadyong ragkalit sa iyaha ang kusog nga hangin ug naa siya'y nadunggan nga tingog ug ang sulti pangandam kay moabot na sila. Natingala si toothpick ug naghuna-huna asa kinigikan nga tingog. Nagpadayon lang siya sa iyang pagpanglampas. Pila ka oras ang nilabay na human na siya panglampas, niuli siya sa ilang balay. Kay duol nas oras nga ting panihapon. Pagkaugma, natingala si toothpick nga saba ang iyahang mga silingan. Ug nigawas siya sa ilang balay. Nakakita siya mga tao nga armado, mga pusil nga high power ang bitbit ni ining mga tawhana. Ug giharas ang iyahang mga silingan. Niingon si toothpick nga, unsa may tuyo ninyo sa mua boss? Among bawion ang yuta nga giatiman ninyo, kaya mua ka na. Wa mo'y karapatan nga hilabtan ng yuta. Natingala si toothpick kay pila na katuig niyang giatiman ang yuta ug karon pa naay ni angkon sa yuta nga kini pwede na pakinabangan ug pwede na pangwartahan kining lambo na. Walay natubag si toothpick ug wala pud siya'y ikasukol kay puros armado nga tao ang niadto sa ilaha ug gitutukan na siya og pusil. Nisulod si toothpick sa ilang balay ug gilamba ang portahan. Nakig-istorya siya sa iyahang papa. Giigna niya iyang papa nga, "Pang, nganong karon pa man sila ning tunga nga pwede na nato makitaan og pangwarta ang atong pananom?" Nitubag iyang papa nga, "Wala tay mabuhat anak, kung gilaki ning kwaon. Wala sad tay ikasukol, kay puro sila mga armado." Human sa konversasyon niya sa iyang papa, wala nagpadala si toothpick. Pagtungtong sa oras nga ting trabaho, niadto gyapon siya sa umahan ug gitiwas niya iyang tiwasunon nga lampasunon. Ug sa diyang nilamba na sad ang kusog nga hangin ug naa na say nadunggan nga tingog. Ang sulti, tabangan ta mo, tabangan ta mo." Natingala si toothpick kay nganong sigig padungog ning parehas og tuno nga tingog. Gitiwas ni toothpick iyahang lampasunon. Paghuman niya niuli siya sa ilang balay. Pag-abot niya sa iyang balay, nagtimpla siya kape ug naghinuktok. Gahuna-huna ug unsaon pagsulbad sa ilang problema. Niabot ang oras nga tingkatulog na. Natulog si toothpick. Sa iyang pagpiyong nakatulog siya ug nagdamgo kini. Sa iyang damgo na ay nagpakita isa ka ermitanyong taong. Niingon kini kang toothpick nga, "Tabangan ti ka. Subaya ang dalan nga makita nimo ug manglampas ka." Nakamata si toothpick ug klaro kaayo sa iyaha ang iyang damgo. Naghinuktok siya kadali ug nibakod. Dayon giadto iyang mama ug gipukaw, "Ma, ma, mang, mulakaw ko, ma, saligi ko, para ni sa tuang kaugmaon akong buhaton." Nilakaw si toothpick sa ilang balay. Sayo pakayos kabuntagon, nagbaklay na si toothpick ug gisubay ang dalan nga iyang makita. Kini nga dalan kay padulong sa isa ka bukid. Sa iyang pagsubay sa dalan, gidala siya sa iyang mga tiil ug tuyo padulong sa lugar nga kung asa niya dapit makita ang ermitanyo. Pila ka oras ang nilabay, nakita na niya ang ermitanyo ug giignan si toothpick nga, "Ako ang imong tuyo niining lugara. Gidala ti ka diri kay gusto ti kang tabangan sa imong problema." Nitubag si toothpick nga, "Manong, unsa may akong maayong buhaton niining problema?" Simple ra ang tubag sa ermitanyo. Ana siya,
Tudluan ti ka para makatuon ka sa paggamit sa butang nga ginatawag og gahom. Natingala si toothpick ug naghuna-huna nga, gahom ba ang tubag sa akong problema? Niingon ang ermitanyo nga, ali, sundi ko, adto tas akong balay. Niuban si toothpick ug naabot na sila sa lugar. Sa kuweba nagpuyo ang ermitanyo. Pagsulod nila sa kuweba, nakakita si toothpick ug isa ka puno ang kahoy nga natung-an sa tubig. Bisag sulog kaayo ang tubig sa kuweba, wala gyapon na unsa ang puno ang kahoy. Niingon largo ang ermitanyo nga, kung matingala ka nga nang wala na unsa ang kahoy, tungod kay kana nga kahoy, isa ka na kabalaan nga kahoy. Diha ta magkuha ug isagol nato sa atong buhaton nga gahom. Tawag sa ermitanyo sa kahoy kay Divine Tree. Naghilom-hilom ra si toothpick. Nagpaabot ug unsay ipabuhat sa iyaha sa ermitanyo. Niingon ang ermitanyo nga, pagkuha dadto og gamot ug panit sa kahoy ug lubusi kana. Ang paglubos usa ka sakripisyo anang butanga. Kalit ra dayong kawala ang ermitanyo, pero gibuhat gihapon ni toothpick ug unsay sugo sa ermitanyo sa iyaha. Iyaha kining gilubusan o giampuan. Pila ka semana ang nilabay sa iyahang paglubos, nagpakita usab ang ermitanyo sa iyaha o giigdan nga, pangita og bugto nga lubi, ug didto isulod sa isa ka garapon ug ibutang ang ugat ug panit sa kahoy dadto. Nangita si toothpick og bugto nga lubi. Daghan siyang nakita nga punuan nga lubi, pero dili kini bugtong. Gisulayan gayud siya sa ermitanyo kung desidido bagyod siya sa iyahang ginabuhat. Sa iyang pagbaklay-baklay, nakakita na siya bugtong nga lubi, ug gisaka ug gikuha kini ug gisulod sa grapon, uban ang ugat ug panit sa Divine Tree. Nibalik siya sa kuweba kung asa naghulat ang ermitanyo ug niingon nga, karon kay nakumpleto na nimo ang buluhaton, ihaplas na sa imong tibuok lawas. Gisunod ni toothpick ang sugo. Gihaplas niya. Paghuman niya haplas, nihingon ang ermitanyo nga, kuhaa kining kutsilyo ug tistingig samad ang imong kamot. Nitubag po si toothpick, nganong samaran man ako akong kamot, nga masakitan man ko. Ana dayon ang ermitanyo nga, saligi og unsa akong gisulti. Gisunod ni toothpick ang ingon sa ermitanyo. Katingalahan ang nahitabo, kay sa pag-slice ni toothpick sa iyahang kamot, wala kini nasamad. Paghangad niya sa iyang ulo, nawala arkalit ang ermitanyo nga murag bula, ug nilamba ang hangin nga kusog, ug naa na pud siya tingog nga nadunggan. Balik na sa inyong balay kay kinahanglan ka dadto. Way pagduha-duha, nagsugod nagbaklay si toothpick pauli sa ilaha, hangtod nakaabot siya sa ilang balay. Samtang wala siya sa ilang balay, naaday dakong trahedya nga nahitabo. Namalik day ang mga abusanong tao ug giharas ang iyang pamilya. Ang iyang manghod nga babae gikuhaan kini og isa ka tutoy sa mga abusadong tao. Kay wala kini giundangan og trabaho ang yuta nga ilang ginakuha. Napunan pa ang kasuko ug pagdumot ni toothpick sa mga armadong tao. Ug nisulod sa iyang utok nga mobalos gyud siya sa mga abusadong tao nga nagharas sa iyahang pamilya. Karon nga naa na sila ikasukol, ang iyahang gibuhat nga gahom iyahang gipahid sa iyang pamilya ug gibahin-bahin sa mga salingan nga naapoy pagdumot sa mga abusadong tao. Gitudloan niya ug pag-ampo ang mga silingan ug gitudloan og unsaon kini paggamit sa gahom. Nagsabot-sabot sila sa ilahang silingan nga balusan ang mga abusadong tao. Ilaha kining giplanuhan ug unsaon.
Pagmubalik pag-usab ang mga abusadong tao, ilaha kining suklan. Ug pila ka adlaw ang nilabay, namalik ang mga abusadong tao. Giignan sila nga, ug dili pa mo manghawa aning yutaa, pamatyon ta mo. Gisunod gyapon nilang toothpick ang ilahang mga plano. Nabalusan nila kining mga abusadong tao ug gipangunahan kini ni toothpick. Nanukol sila uban ang iyahang mga silingan. Dadto nahitabo ang dakong gubot. Kay dili naman sila masamdan tungod sa gahom nga gibahin-bahin ni toothpick. Naa na sila ikasukol sa mga abusadong tao. Walay pulos ang mga armas sa abusado kay dili na masamdan ang mga sakop ni toothpick. Kini nga panghitabo na daog silang toothpick ug nahurot nila ang mga abusadong tao. Dakong kalipay ang naabot sa mga katawhan nga salingan ni toothpick ug dako sad ang ilahang pasalamat kang toothpick. Si toothpick pod wala pod nakalimot ug pag-ampo ug nagpasalamat sa ermitanyo nga tabang sa iyaha. Pila ka adlaw ang nilabay, nagtukod og isa ka organisasyon si toothpick ug gitawag nilag Protector of Land. Gaampo sila taga-adlaw basta motungtong ang oras nga alasay sa buntag ug alasay sa gabii. Kini ilahang gibuhat para magpasalamat sa ermitanyo nga nitabang sa ilaha. Isa ka gabii nagpakita ang ermitanyo kang toothpick ug niingon nga, padayon lang sa pag-ampo kay walay problema nga dili masulbad basta naa lang ka sa sakto. Dako kaayog ni si toothpick ug dadto gitudloan pa si toothpick sa ubang mga pwede niya buhaton sa gahom. Nga kini makatabang sa ilahang organisasyon ug hinabi sad niya kini sa iyahang katawhan nga iyahang nasakupan. Karon nagpuyo na si toothpick nga malinawon, dala ang kalipay ug kahapsay ug nagpadayon siya sa iyahang pag-uma. Nilabay ang pila ka henerasyon, kalitrang kawala si toothpick. Ang ilang ingon nga magpakita ra si toothpick kung naay nanghinahanglan sa iyaha og tabang ug kung naay tao nga ginaabusaran. Samtang karon ang pamilya ni toothpick kay nagpuyo na sa kalinaw.